Mga kalamdag, ato na pong isgutan ang usa sa pito ka sakramento nga gitukod ni Kristo diha sa iyahang simbahan. O kini nga sakramento importante gihapon kaayo, labi na gyud sa mga taong nagsakiton ug nag-antos sa ilahang mga sakit. Unsa man kini? Ang kining pagdihog sa mga masakiton or anointing of the sick. Ang pagdihog og lana ngadto sa mga tawo nga nagmasakiton uban sa pagpangayog pasaylo, kumpisal, pagkalawat unya pagdihog kanila. Biblikal ba kini maigsuon? Biblikal kayo. Basahon na to diya sa San Marcos 6:12 ngadto sa 13 nga naay gidihugan sa santalana ug nangaayo sila. Nag-ingon diha sa San Marcos 6:12 ngadto sa 13 sa Good News Bible ningon din ha. So they went out and preached that people should turn away from their sins. They drove out so many demons and rubbed oil on many sick people and healed them. Ang mga apostoles ilang gipahawa ang mga daotang espiritu ug ilahang dihugan ang lana og mga masakiton ug nangaayo kini. So klaro kayo nga igsuon nga kining pagsantalana gigusto nga ipadayon ni Kristo mao kining iyang gitukod gyud sa iyang simbahan aron katong mga taong masakiton mamaayo pinaagi sa pagdihog sa santalana. Lain nga teksto nga pagpamatuod nga ang pagdihog sa lana ngadto sa mga masakiton importante kaayo kay ang Dios mauna ang mupahiuli sa taong makasasala ug mapasaylo ang iyang mga sala human kini siya dihugi, magkumpisal ug pakalawaton sa pare. Asa man ni nato mabasa? Santiago 5:13 ngadto sa 15 nga nag-ingon dinha, kun may naglisod-lisod kaninyo, paampua siya. Ang nagmalipayon paawita og awit sa mga pagdaig. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya. Ug sa ngalan sa Ginoo nagdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mapasaylo ang iyang mga sala. No? So klaro kay na diha mga igsuon, no? Nga ang tawo nga dihugan sa Santa Lana uban sa pagpakumpisal, pagpakalawat sa katawo mingon dina ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. So mapasaylo siya sa iyang mga sala ug mamaayo siya. Kani dito sa Leyte sa dito po ko sa una na ko nibaw-an sa among silingan sa akong igsuon na ay naglubog na sa banig opan sa iyang pagsantalana ni kumpisal siya, ni kalawat siya, pila lamang kaadlaw ni barog, nalagsik kung nibalik na sa iyang trabaho. So klaro kayo ang milagro nga nahitabo tungod pa sa pagsantalana kay ang santalana nagrepresentar ka na sa Dios ug kaluoy ug pasaylo sa Dios ngadto sa tawo nga mga masakiton uban sa dakong pagtuo nga ang tawo mapasaylo pinaagi diha sa pagdihog sa santalana sa mga kaparian. Mauna ang anointing of the sick, ang usa sa mga sakramento nga gitukod ni Kristo diha sa iyahang simbahan.